Dili muminos sa 26 ka mga pasahero ang naangol samtang lima niini ang kritikal human nalimbuad ang usa ka minibus sa lungsod sa Sugod kaganihang alas 2:30 sa kadlawon. Ang San Sebastian minibus gingong nawad-an og brake samtang nagdulhog sa likuon nga kalsada sa sitio San Dayong, Barangay Liki sa maong lungsod. Nadumbulan sa maong minibus ang lain pang bus nga gisunda nini samtang naninguha ang driver nga si Edgar Atendido nga di sila mahulog sa pangpanghinungdan nga nalimbuad ang gimaneho niini. Ang duha ka mga bus puros padulong sa dakbayan sa Sugbo. Matod ni Police Staff Sergeant Rafi Tejare sa Sugod Municipal Police Station nga puro kusog ang dagan sa duha ka mga sakyanan dihang kalit lang ang nawadaan og brake ang minibus. Ang 26 ka mga pasahero nga naangol daling gidala sa Juan Dosado Memorial Hospital samtang ang lima nga kritikal gibalhin sa tambalanan sa dakbayan sa Sugbo. Gitanggong nakaron sa Sugod Municipal Police Station si Atendido samtang nagpaabot sa kasong ipasaka batok kaniya.